Nagpabiling luwas sa sakit nga bird flu ang lalawigan sa Misamis Oriental. Kini ang update ni Provincial Veterinary Office Head Dr. Benjamin Resma kung proved kalabot niining avian influenza kung bird flu nga miigo na sa Luzon. Gumikan nagpadayon na Misamis Oriental sa pagban o wala pagpasulod sa tanang poultry products gawas sa cook or process ug kan nga gikan sa tibuok isla sa Luzon, Rehiyon 12, Cotabato Region ug Davao del Sur. Rason wala nasudlan sa maong sakit ang lalawigan. Gipaabot sab ni Dr. Resma nga lakip ang mga poultry animals giban partikular sa Cebu, Bohol ug Iloilo. Aduna sab avian influenza surveillance nga gipahigayon ni adtong Marso 22, 2022 kauban ng DARFO 10 Regulatory Division diha sa Pangasihan, Hinguog City, Taytay, El Salvador City, Baybay, Alubihid, Bara, Upol kun asa kini mga lugar mi resulta sa negative sa AIV antibody. Gipahigayon sab kini sa Santa Cruz ug poblasyon magsaysay ug walay nakita nga avian influenza viral RNA. Diin nagpamatuod nga ang Misamis Oriental nagpabiling bird flu free. Giklaro ni Dr. Resma nga luwas ang karning manok nga ikonsumo sa lalawigan. Kini si Lambo Geneva Bandong alang sa Miss Or Balita.